Maayong buntag mga kapaglaom. Ani sab kita nining atong matag adlaw nga pagtuon. Ug niining adlawng Huwebes, Hunyo 27, ang uluhan sa atong morning devotional makakabot sa kahamtong sa pagkatao. Ug ang sentro sa atong paghahisgutan niini nga kabuntagon makita sa Efeso 4:13. Nagakanayon kini, hangtod makakabot kitang tanan sa panagkahiusa sa pagtuo ug sa kahibalo mahitungod sa anak sa Dios ug makakabot sa kahamtong sa pagkatao sa sukod sa gidakon sa kahupnganan ni Kristo. Ang atong suhito mga kapaglaom niini nga adlaw gipasantop sa tulo ka mga butang. Ang una niini ang kaimportante sa pagkahaom sa atong kinaiya diha kaniya. Ang ikaduha, ang atong pagkatinawag sa pagkahingpit diha kaniya. Ug ang ikatulo, ang atong pag-ila sa kahalangdon sa Dios. Samtang magauswag kita sa mataglakang diha sa agianan sa pagtuman, mga kapaglaom atong mahibaluan kung unsa katinuod ang saad nga sila nga mosunod sa pagpadayon ngadto sa pagkahibalo sa Ginoo, mahibalo nga ang iyang pagpadayon giandam ingon nga kabuntagon. Ang labi ka danag nga kahayag andam gayud nga mosidlak, ibabaw sa tanang musunod kaniya, nga mao ang kahayag sa kalibutan. Ang tanang musangon sa yugo ni Kristo, uban sa bug-os nga tinguha sa pagtuman sa pulong sa Dios, makabaton sa kahinsog, maayong pagkabagay nga kasinatian. Malingaw siya sa mga panalangin nga maabot kaniya, ingon nga resulta sa pagtago sa iyang kinabuhi uban kang Kristo diha sa Dios. Sa pamatigayon sa kinabuhi iyang sundon ang mga prinsipyo nga naladlad diha sa wali ni Kristo ibabaw sa bukid. Iyang biyaan ang sugdanan sa malimbungon nga mga timbangan ug tamayon ang mga lipat-lipat sa negosyo. Aduna siya'y pag-ila nga siya usa ka kabahin sa langitong patigayon ug iyang katungdanan ang pagpatigayon sa mga talanton nga gihatag sa Dios kaniya. Iyang maamguhan nga sinagop siya ngadto sa pamilya sa Dios ug kinahanglan siya magbuhat ngadto sa tanan ingon sa pagbuhat ni Kristo sa dinhi pa siya sa yuta. Usa ka makugihon, makadunayong pagbuhat ang bulwaton sa usa ka matuod nga Kristohanon. Kanunay siya nga musangon sa yugo ni Kristo. Mga kapaglaom, sa atong pag-ila nga kita iya sa Dios, ato usab mabatunan ang kinaiya sa Dios, nga din ato usab kining igapakita ug igapahat ngadto sa uban. Ang gugma, pagkamaayo o grasya sa Dios kanato makita sa atong paggawi. Sa atong papangnegosyo, tingali pag-eskwela, usab bisan unsa nga atong bulwaton. Aduna siya tininuod nga pagkaligdong ug dili siya maghisgot sa iyang kwalifikasyon ug mga nangahimo. Ang pagdayeg sa kaugalingon dili kabahin sa iyang kasinatian. Daghan pang tun-anan kung unsay nagsakop sa tinuod nga Kristohanong kinaiya. Dili gayud kini maoy pagpaburot sa kaugalingon. Ang himaya o kahalangdon sa Dios kinahanglan mo ay magpuno sa atong mga kalag uban sa usa ka balaan nga pagtahod. Magpaubos ka nato diya sa abog sa iyang atubangan. Ang iyang pagpaubos, ang iyang halapad, halalom nga kahingawa, ang iyang pagkamapuanguron o gugma, gihatag ka nato aron pagbalig-on sa atong pagsalig o pagwala ni anang kahadlok nga maghatod ngadto sa pagkaulipon. Mga kapaglaom, buot sa Ginoo nga atong ihatag ngadto kaniya ang tanang ania kanato. Diha sa kanunay maayong pagkabagay nga Kristohanong kinabuhi. Mga hinigugmang tigpaminaw, ang atong giya niini nga buntag nagapasantop nga atubangan kang Kristo, wala kitay angayan nga ikapasigarbo. Hinoon atong batunan nato ang mapasalamaton nga kasing-kasing sa tanan nga atong nabatunan pinaagi nga na kaniya.
ang atong bahandi, kwarta, posisyon, ug mga nakabot sa kinabuhi, hinulaman nato kaniya. Angayan nato siyang pasidunggan. Dili nato palahot tayon ang una-una sa pagkahimong Kristohanong mga duwende. Kinahanglan magtubo kita sa kanunay ngadto sa pagbug-os nga kadakon nga mga lalaki ug mga babayi diha kang Hesukristo. Hangtod nga mahingpit kita diha kaniya. Muabot si Kristo ug mupuyo uban sa matag usa ka kalag nga muingon sa kinasing-kasing. Dayon, mahigugma siya sa matag usa nga adunay handom sa pagsunod kaniya. Sa katapusan, mga kapaglaom, atong hinumduman nga ang ligdong ug hamtong nga Kristohanon sa matag adlaw nagatubo nga mas labing suod sa Dios ug kanunay nagadawat nga na kaniya. Mag-ampo ta, mga kapaglaom. Among langitnon ug mahigugmaon nga Dios nga anaa sa kitaas-an sa mga langit. Dalaygon ka sa walay katapusan, Ginoo, sa tanan nimong pagkamaayo, sa imong grasya, sa imong kaluoy. Dalaygon ka, Ginoong Dios, sa tanang mga butang nga imong gipiyal nga ni kanamo. Amahan nga balaan ni ini nga buntang. Tultuli kami sa pagtutok sa among mga mata nga na kanimo. Tabangi mi, Ginoo, nga kanunay among masentro ang among pagpangalagad nga na kanimo. Dili namo padakon ang among mga kaugalingon. Nan amo nga dawaton ang tanan nga pagpataas sa among nga kaugalingon. Hinuon, Ginoo, among iuli nga na kanimo ang pagpasidungog. Among iuli nga na kanimo, Ginoong Dios, ang tanan nga pagpasalamat. Tungod kay pinaagi lamang nga na kanimo, amo kining nabatunan. O Dios nga gamhanan ini nga adlaw, tultuli kini sa among pagpaubos gayud sa among kaugalingon, nga sa kanunay amo kang pagadawaton ug kami mo uswag sa among pagpangalagan. Pasayloa ang daghan namong kalapasan kay kining tanan among ginuman nga pagadawaton sa bugtong anak ni Ginoong Hesus, nga sa Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen.